Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 13 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto sa 8. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mingon ang byuda, "Tabangi in taon ako batok sa akong kaaway, sulod sa taas nga panahon. Ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya, apan sa katapusan mingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsigi man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailog ug mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag pabakaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.